8 anyos nga bata angol humanabanggaan apan inay tabangan sa nakabangga gidagana na hinuon kini inahan sa bata dunay panawagan ngadto sa nakabangga. Ani ang report. Nahingo ang ipon, nagisi ang ngabil ug nakaangkon og nagkadayang pango sa nagkadayang parte sa kalawasan ang 8 anyos nga bata nga si Charlie. Humanabanggaan og kotse Sabado sa gabi sa Doña Vicenta Village, Barangay 10-B, Davao City. Apan inay hunungan og tabangan, gisibatan na hinuon kini sa nakabanggang sakyanan. Butanga gikapungot sa inahan niining si Cindy C. Dagag tao diri sa gawa sa area pero tungod sa kasyak gani o sa kapaspas sa panghitabo, wala gid nila nakuha ang plate number or conduction sticker sa sakyanan. Palisuray karon ang pag-ila sa tag-iya sa pribadong sakyanan kay wala kini nakuha og plate number ingon man conduction sticker. Sa kuha sa mga CCTV asa nahitabo ang disgrasya, usa ka Hyundai Accent color pula, hatchback nga may itom nga rims kuno ang nakabangga sa biktima. Bisag duna na mga CCTV ug dashcam video silang gihuptan, dili gyapon kini mailhan. Actually sa video, madungog nimo na nagpito siya. So meaning nakita niya ako ang anak that time. So nagpito siya and then nagdiretso siya. Pag sideswipe niya sa ako ang anak, nasakap akong anak sa hood and then before naligid. Dili kwarta o paareglo ang habol sa inahan, kung dili hustisya tungod sa trauma nga naangkon sa batang si Charlie. Busa, duna kini panawagan. Gusto unta na ako matagaan og hustisya akong anak kay minor pa magud akong anak. Ug ang traumas na nahitabo sa iyaha ug mga pangutanan niya sa akong mabuhi ba siya ug naunsa ba niya ang nawong ana lisod ba kung mahitabo pa sa laing tao ang nahitabo sa akong anak. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.